Mga dol, mulakaw ta karon kay testingan po nato panghatag og mga pagkaon sa mga tao, mga bata. Mulakaw meron mamalit mi pagkaon. Madto mi sa mga fast food, mamalit mi nga panghatag namo sa gawas. Ug mo lang na. Hala, tara, tanawan ninyong video sabay mi. Nay nagbakle atong tagaan ni kay palipay na to sa ila. Pagkabon? Uy. Dili panghatag ra ni. Salamat doon. Hatag saya nang isa kana spaghetti nang isa burger. Salamat. Sige. Ano rin ang kuldi ay? Ano na? Wala, ang hatag ra ni. Ako lang mo tabok. Ay mo kadlok ani dama, kapanghatag ra mi. Sige, tagay ka na ngayo. What's your name? My name is Charles. Sige. Lapay lain dira. Ato pa dito. Kuya lang yun. Ang tinidor de ana oh. Are. Sige. Sige na. Naurot among kuan dito sa ubos oh. Sige. Mga dol. Wala na. Ubas na mga dol. Nahurot na gid ang atong gi pamalit nga pagkaon gikan sa fast food. Nya atong gi distribute. Nahurot na. Pohon mga dol, pohon. Naay grasya. Ato na pong i-distribute, ipanghatag na po nato. Bye-bye, good luck, atang-atang, abang-abang.